Sa Ginoo, hubo ra, gamay na lang. Sa Roma chapter 9, verse 28. Ingon pa niya dili, for He will finish the work and cut it short in righteousness. Because a short work will the Lord make upon the earth. Muna ang gamay na lang panahon. Gamay na lang bulaton nga waton sa Ginoo dili sa kalibutan. Ang kitagaan tag chance mo nag-cut off niyang righteousness. Pangutana mo kanusa na-cut off ng righteousness atong pag-declare nga din ang tanang mga kasimbahanan, wala na yung operasyon. Wala sa celebration. Itong panahon sa pandemic nga gi-declare gyud sa tibuok kalibutan nga dili usa mag-gathering, di ba? O bitaw na hinungdan nga din kining pulongan ni santok dayon sa kununguna mo din hinungdan nga matod pa niya, for He will finish the work and cut it short in righteousness. Giputol niya kadyot ang righteousness ba para pagpa-remind yun sa tao aron, because of a short work will the Lord make upon the earth. Tungod sa gamayng buluhaton nga gihatag sa Ginoo di kalibutan. Nga ang pulong sa Ginoo naghisgot about sa gamayng panahon. Kung kinsa may musulti sa ato kung gamay na bang panahon o hapit na ba ang Ginoo. Kung way musulti, manang mingon na lang daw eh. Ngano wa may nagsulti? Ngano wa may nagingon? Pero kung na'y magwali, di mapod mo to. Kung yung mga tao nagpatuyang, bitaw na ang pulong sa Ginoo nagingon, gamay rin maluwas, gagay na ningua, pandyuta rin makahimo. Tungod kay nga naman, wa man sila masultihi. Wa sila kabalo sa work upon the earth. Nga din ang work sa Ginoo, gitapos na niya. Gipahinumdom o gihumanan nato ang buluhaton. Adin nga angay buhaton sa tao, gi-cut off na niya ang righteousness aron may bawan nato kaning atong panahon ron is ang Ginoo nagsit na og work nga gamay. Ang problema kanang work lang, unsa na nga work, unsa na mga buhat o bulaton niya sa Ginoo. O bitaw na kung ang tao di may baw sa bulaton sa Ginoo, wala, way kaluwasan. O bitaw na, isgutan na to ang work. Unang mingon ko ninyo, the final work of God. Ay dagang nga naibaw, dagay wala kay baw sa work sa Ginoo, mingon sila nga naibaw. Mingon sila, nagsimba man ko. Nangalagad man ko, nagdaig man ko, nagpabautismo man ko. Kada Domingo, mato ko simbahan, nag-atag ko tithes and offering. Muna, mingon sa work pa na sa Ginoo, nagwali man ko, nagpractice ko, nag-Bible study ko. Manang gingon, work pa din na sa Ginoo. Manang gingon, work na sa tao. Kung atong sabto ng Bible, mo na bitaw, sa sige na pagbasa, ako na o ginisantog sa panguna-una about anang work. Tinuod yun ang Bible sa Ecclesiastes nga ingon sa chapter 8 verse 17. Ingon pa ni Solomon, then I beheld all the work of God, that a man cannot find out the work that is done under the sun, because though a man labor to seek it out, yet he shall not find it. Yes, further, though a wise man think to know it, yet shall he not be able to find it. Tanawa. Ang work sa Ginoo, wag yun na nakaplagan ng tao. Si Solomon, gigamit sa Ginoo about sa mga pulong na wala gay nakahibaw unsay buluhaton sa Ginoo. Bisan pa ang mga wise men, mga reverend, mga bishop, wala sila kabalo sa work sa Ginoo. Unless kung makaplagan nila dili nga gisulti na daan may tungod sa bulaton sa Ginoo. O ito na ang Bible, magkaayo kay doon ay gistorya. Kung dili ka mag-search, o nang giingon ni Solomon, ang preacher gyud, kinahanglan mag-search na
what is acceptable, what is kanang gitawag the word of truth, the upright, ano pa ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10, unang preacher, kanang word of God like a driven nails ba, kanang pulo sa Ginoo nga sa maglansa nga maayo kayo pagkalubong. Kay kung dili gani na maayo pagkalubong ng lansangan na, atanggal yun ang imong gilansang. Atanggal na kanang mo nang giingon like a driven nails, no? Maayo gyud pagkatisok mo na nga ang preacher kinahanglan. Wala ang preacher nag-ingon ingon pa ni Solomon, vanity of all vanities. Katawangan lang ang tanan, katawangan kanang gibuhat diri nato ubos sa adlaw. Kawang lang na nga kung ang tao naningkamot, madato siya, pero ang magpahimulos anak, laing tao. Muna nga importante kayo kita mahibaw sa buluaton. Kunya kay ang prophecy, ang pulong sa Ginoo, kanang buhat sa Ginoo, cannot find it. Nga matod pa na that a man cannot find out the work that is done, kanang work nga nahitabo diri sa kalibutan. Munang gingon unsa man day mga buhat diri under the sun. Unsa man day gibuhat sa Ginoo, unsa gibuhat sa tao, wa sila kay balo. Wa kay balo ang tao nga ang Ginoo nay gibuhat. Di wa sila gani ang mga tao wa kabalo nga ang tao gibuhat sa Ginoo. Kaya kung nakaibalo pa sila nga ang Ginoo mo'y nagbuhat nila, ang ila nadunggan lang na nila. Kamu nakadungog lang mo nga, kamu gibuhat mo sa Diyos, kaya nagay nagwali. Pero sa tinuod yun, ang mga tao, wala ka ila sa Ginoo nga mo'y nagbuhat niya. Wala dagay nagsimba, giingon ni Apostol Pablo, nga sa mga hinter sa diyang inisuro siya, ang ilang gisimba daw, dili mo ang Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Dili lang kay langit o ang yuta ang iyang gibuhat, kundi ang tao sab. Muna ang tao di nila Ginoo. Muna ang tao wa mahadlok sa Ginoo. Muna ang tao wa nangalagad sa Ginoo. Muna ang tao wala nagbuhat sa gisugo sa Ginoo. Kay ngano man, wa man niya ilang nga siya gibuhat sa Ginoo. Wa mitadong mingong ko ninyo itong miagi mga Domingo nga kita gi-made it, gi-form it, gi-create it for His glory. Muna ang pasabot niya nga ang tao wa kay balo. Muna nga ang tao nagpatuyan lang sa iyang mga bulaton sa kalibutan. Bisan ang Israel sa tinuod lang, bisan gitagaan sila og lugar nga diin dito sila magpahulay ang ilang gibuhat, ang ilang lang gusto unsa ilang makita silang mga mata. O bitaw na nga kini ako isulti ninyo ang final word kung unsa gyud gibuhat sa tao. Ba mo sa gibuhat sa tao? Mismo si Jesus Christ. Nga ang mga tao nangalagad, nagsimba, nagsampit sa Ginoo, nagdaig ni ang Ginoo niingon, wa ko kailan ninyo. Wala nga dili ta magsalig. Nga din kita nabautismuhan, kita mga membro sa simbahan, kita mga leader, kita mga pastor, kita magsalig. Kita magwawali. Kita reverend, kita magsalig. Kasi gingon mismo ni Jesus Christ sa chapter 7, verse 21, not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but those who do the will of my Father. Kung sa mga will sa Father, ang Father, ang amahan nga Diyos na nagbuhat og tao, giunsa man niya pagbuhat ang tao, para asa man ang tao, para lang magkinabuhi sa kalibutan, para lang mamatay. Dili. Kung dili para mudaig siya ngalan. Kaya ang Ginoo mo'y nagbuhat niya. Ang problema lang kay wa sila kabalo, ang Ginoo nagbuhat nila. O na nga ikaw, kung wa ka kabalo, may ganit karon na, hibaw na ta. Hibaw na ba mo? Muna dapat kadlukan na to ang Ginoo kay abi nimo kung say gibuhat sa Ginoo sa tao, o mahibaw nga nato na ron. Sa akong gibasa makahilak ko. Mahadlok ko. Kay nga naman,
Iyang gibuhat sa mga katawhan niya ito kaniadto. Gisulti niya mo na hinungdan kamo gikasukan ako, gikalagutan ako, gihamak ta mo dito sa mga kasakitan, sa mga balatian. Tungod kay ngano man, ako nga nagbuhat ninyo, wa ko ninyo nailhan. Wanang giingon niya sa Bible, sa kasulatan, nakalimtan nila ang ilang magbubuhat. They forget their maker. Wanang giingon si Solomon, remember your Creator in the days of your youth. Kanang sa panahon sa imong batan, kung kusgan pa ka, inumdumi na, kaya mga batanon manggod, baliwala lang, samtang napay kusog, di na panumbalingon ang mga bulaton sa Ginoo. Kaya nga na po may kusog, pero kung tiguang na, diyan naman doon sa Ginoo. Kung nanay may tabo, diyan naman doon sa Ginoo, diyan naman ikamot sa Ginoo, kung nanay balatian. O diyan sa kabutan nga, ang Ginoo wa mahimuot. O bito na, samtang kita maayog lawas, samtang kita gitagaan matag kusog og time, ihalad sa Ginoo imong kaugalingon. Kung ikaw mutuo nga ikaw gibuhat sa Dios para sa iyang himaya, labaw sa tanan, gibuhat niya ang tao para moadtog langit, maghimaya sa walay katapusan. Ayaw sao man ato pag-adto sa langit, aron maghimaya niya. Nga di ganit ta kabalo mo himaya diri. Ano man kay wa ta kabalo kung say gibuhat sa Ginoo sa tao. Mingon ta, daghang na kayo Kristohano, daghang maluwas. Wa pa mo kabaw nga kanang gibuhat na sa Ginoo nga tanang tawo mahimo makaila sa iya. Nga gani ingon ni Jesus Christ before siya mubalik. Sa diya nga mawali na ang tanang pulong sa tibuok kalibutan. Mao na ang katapusan. Una wali na. Dili sa iyo nga sa diya nga sila giwalihan, mga luwas sila. Giingon daan ni Jesus Christ, duha kung tutulo magahisgot sa kungalan, magpataliwala ko kay ngano man nahibaw gyud ang Ginoo nga ang mga tao dili mo duol sa Ginoo. Iya mo po nang giprophecy. Iya na nang gisulti ang tanan na isulat diri, dili ni mapapa, dili ni mapasbay, but mahitabo gyud ni. O bitaw na po nagsulti ko sa inyo sa bulaton sa Ginoo. Gutan nato ning bulaton sa Ginoo ug ang bulaton sa tao ha. Unsay gibuhat sa tao, unsay gibuhat sa Ginoo. Daghan kayo gibuhat sa Ginoo para sa tao. Ang tao po daghan gibuhat dili para sa Ginoo, para lang sa ilang kaugalingon. Mo nang giingon niya sa Matthew. Dili tanan magtawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingarihan sa langit. Unya sa verse 22 ingon pa niya, in that day mingon daw sila, Lord, Lord, have we not prophesied? Di ba Ginoo nagwali man ko? Ano man ang pagwali? Bulaton na sa Ginoo? Wele na sa Ginoo? Nahimuti ang Ginoo anak? Have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils? Ano mereka nang magpahingilig kag mga ayawa? Manang giingon will din sa Ginoo, and in thy name have done many wonderful works. Aba mo sa ng wonderful works? Manang mga maayo ka nang gibuhat sa pastor. Manghatag mga pagkaon, nagfeeding dito, nagwali dito, nagsangyaw dito. Mga wonderful works man na, kay ngano man ang Ginoo ilang gipadala. Muna yung mga gipangbuhat sa mga tao. Usay giingon diri sa verse 23. And then, well, I profess unto them. Unya, ningon daw ang Ginoo. Kung ingon ni Jesus Christ. Unya, ako magpakita kanila. Unya, mingon. I never knew you. Depart from me. Ye that work iniquity. Magpakita dahil ng Ginoo niya mingon. Wa ko kailan ninyo. Palayo mo, magbubuhat og dautan. Kay ngano man, kaning pagsimba, nga dili mao, nga bulaton sa Ginoo, dili will sa Ginoo, manang giingon ni Jesus Christ sa Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Siguro, umunang giingon ni Jesus Christ, pahawa kay wa ko kailan ninyo magbubuhat og dautan. Kaya ang gipangbuhat dinautan.
Sa unsang paagi dinautan. Walay giingon ni Titus. Si Titus nag-ingon sa chapter 1 verse 16, they profess that they know God, but in word they deny Him, being abominable and disobedient unto every good work, reprobate. Pakyas, kawang, sayang, disqualified, mo ni giingon. Disqualified nga naman. Ang ilang gibuhat, although nakailang Ginoo, pero sa work, sa ilang pagkakristohanon, gidinay nila ang Ginoo. Para na to, nakita nila, kung di ta magbuhat og taron, gidinay na tong Ginoo. Nainumdum ko sa kini atong una, sa batanon pa ko, naniid na ko daan sa pagkakristohanon sa tao. Gani akong papagmamagipanid-an ako. Ang pastor nga magtutudlo, magwawali, giingon nila anointed, gipanidaan ko man na. Niway nakasukol ato pagkikistuki sa iya, kay nga no, anointed. Pero pag-abot na ko sa eskwelahan dito, wako'y duwa-duwa, pagsulti na ko, gisultihan yun ako siya. Manang mga pastor nga di mo buhat, masultihan yun ako na. Manang gingon, masakitan sila na ako. Kaya nga, tinuod na akong gingon. Sayang lang yung pagka-pastor kung dili ka mga lagad sa Ginoo. Sa diyan nga na-backslide ko, kung bingo ko sila sa pastor, ako sila inon, ayaw ko tawag ng pastor, kaya di na ko pastor. Ang pastor, kanang naigibantayan. Ang uban lipay kayo inong pastor, wa sila kabaw, blaspheme na dahil nila ang ngalan sa pastor. Kung ano pa, inumduman ta mo ha, ang ngalan sa Ginoo, sa napulo kasugo, nag-ingon yun siya, do not take the name of the Lord in vain. Kaya sa akong taman, wa man nagwali ang mga pastor, wa man nagtudlo ang mga pastor sa kamatura, mao na hinungdan. Wala kabaton og kalinaw ang tao, imbis ang life diya sa Ginoo is peace. Nya mingon sila nga naa na sila life eternal nya way kalinaw. Kaya nga naman, wa man sila naibaw sa kamaturan. Unang ningon si Jesus Christ, yung gisulat ni John, if ye shall know the truth shall set you free. Mao ginay muhatag kanimo kagawasan. Kaya nga naman, nag-work sila, pero sa ilang work, gidinay. Napoy usay kining mga Kristohanong bangal kailan na Ginoo. At tungod akong mama papa, wa pa kailan Ginoo, ang akong ngalan Rolando, Roberto, Rosinda, Rowena, pagkailan na Ginoo, nanay Daniel, nanay Sara. Tanang mga Kristohanon nga nakailan na Ginoo, ang ilang mga anak, ang mga pangalan, nasa Bible tanan. Kuyaw kayo, no? Yawa kay balo nga na dyan, na-blaspheme ang ngalan sa Ginoo. Nanaron. Ibutang na to, unsa may ngalan nimo nga gingan lang gikuha. Kanang gitawag na ko, nainumduman nga itong akong amigo, John Rib. At yawag ngalan ay. Jean Rib. Kuha sa nagikuha nimo? From Genesis to Revelation. Hindi pa guys siya. Kuyaw kayo na, nakaingon ko. Ang ba, naapod. Na yung mga gipang kombinasyon ba niya, was sila kabalo ka ng mga pangalan is holy name din na. Wala na dapat kung ngalan ka sa iyang ngalan, para na ron o. Sa libro, napugoy sa kagsupod nga, ginganlan sa ngalan. Si Daniel is a faithful servant of God. Pero pa igsoon, is a bad boy. Wala makaingon ko ba nga ang tao, manggulwang matudluwi. Wala sila kabaw sa work sa Ginoo ba? Kung nanong ginganlan ka ana? O bitaw na nga ang mga magwawali, ang mga propeta tung unang panahon, giingon yun ni Jeremiah, o ni Isaiah, o ni Ezekiel, tulunin sila kabog nagprophecy about sa future. Nga diin sila ng mga tao nga nagadalas pulo sa Ginoo, hangtod karon hitabo na noon, wanang gingon, dagang niya deceiver. Mo deceive sa mga tao. Nga naman, aron ang giingon ni Jesus Christ, jutay ray maka tultul. Kay nga naman, butong nga man ang dagang deceiver, manang ningon siya, tulura. Bisag tulo mo, mahala na mong tulo. Doa kong tutulo, mag-guide ko sa pangalan, mag-auban siya ako ng Ginoo. Manawa ko nagsapayan ug daghan. Ang importante, nga ako nahimong magwawali, kay kung di ko mawali, nga ni Apostol Pablo, alaot man daw. Muna ako nagwawali bilang gigamit o
daay gasa sa Ginoo aron pagtudlo kay nga naman dunay karnero ang Ginoo diri dapita. Wala ko kabaw kung kinsa ang karnero niya. O bitaw na ako musulti kaninyo nga kining final nga diin bulaton sa Ginoo. Kinahanglan may bawaan nato kay nga naman dili magut tanan nagtawag Ginoo makasul sa kingdom sa Ginoo. Matod pa niya dinhi sa Titus. Nagpakita manggod sila nga nakaila sa Ginoo pero but in word they deny him, being abominable and disobedient. Nga mga tao nga nag-disobey, nga mubuhat lang sila sa bulaton sa Ginoo pero di gyud sila mutuman sa unsaong pagbuhat. Pareha na, for example, muawit, kasayon sa pag-awit. Kung sa may gingon sa Biblia, kung kinsa may muawit. Musimba, kasayon na pag-atog simbahan. Kinsa may musimba. Ang Biblia nag-ingon, gani si David nag-ingon siya, who stand by night, by might, or night or might, kanang sa tubangan sa Ginoo, o sa taliwala sa mga gitawag o mga prinsipe nga kita gihimutang usa ka night nga diin mga lagad sa Ginoo kinsa may mubarog diha sa tubangan daw sa Ginoo who shall stand but katulang broken hearted and pure heart mo bitaw na nga wato ka musimba ka niya di imong kasing dili day broken dili mahinusulon mo kasing dili day putli. Wato lang ka dito sa simbahan. Kinsa to'y muawit sa Ginoo. Usa may giingon ni David, sing unto God with the voice of triumph. Wato lang ka muawit, bisag pildido ka sa imong kinabuhi, bisag daghang kay kalaban, bisag daghang kay problema, bisag wa kay kalinaw, wato lang gyapon ka sa tubangan sa Ginoo, muingon ka, ikaw mo'y muday, muawit. Mo nang wa sila kabalo sa bulaton sa Ginoo. Mo bitaw na nga diin, di profess to know God, but in word di deny. Being abominable, disobedient unto every good work, reprobate. Pag-abot sa panahon, reprobate di ay disqualified. Nang alagad tuod sa Ginoo, mo bitaw na ako, nagsulti ko sa inyo, kamatuguran ako, di ko katug. Alas 3 pa lang, di na ko katugan na. Nga naman, ginapukaw na po, pinaagi sa damgo, aron mag-study kay nga naman. Gamay na lang ang panahon, wag ko kabalo, kanus ako muundag, kanus ani may tabo, basi kamo, wag mo hanagandong. Kitsa may muwali na to. Kitsa may muwali ninyo, nga diin gamay na lang ang panahon. Ang Bible nagingon, gamay na lang ang panahon, pero ang magwawali, wala ginagwali, nga gamay lang ang panahon. Mo nang daghan o niya'y mahibulong. Mo nang daghan mingon, di ba Ginoo? Nagwali ko, di ba Ginoo? Naghingili ko, di ba Ginoo? Puro panumangit kay nga naman. Wa sila kabantay sa pagbalik sa Ginoo nga ang Ginoo mubalik sa kawatan. Kunya ang Ginoo muwilis og mga lawas. In the twinkling of an eye. Mas pamilok lang nimo sa mata. Saan yung pagbantay ana? Mabitala ako kanunay nagpa-remind ninyo mo nang giingon diri sa Bible daghang kayo'y giingon nga din. We are in the last days. We have a little time. We have a short time. Munang ningo siya redeeming the time. Strive your own salvation. Kaya nga naman, kinsa may muwali ni mga gagmay. Munang daghay di maluwas. Kaya wa may daghay nagwali o ganang panahon nga gamay na lang. Wala ko mingon ninyo, gamay na lang yun ang panahon. Magsigi ko gingon. Basig mo kalit lang yun. Muna magbantay kita. Aron kita, dili mapasbay. Mo bitaw ng kinahanglan may bawa pata sa will of God. Mo ni ang work of God ha. Ang work sa tao, although nag-work sila pero nag-deny sa work o nakaila sa Ginoo pero nag-deny sa work. Kanang bulaton sa Ginoo. Gani na nabasana ko dito. Gipakita na sila nga sila adunay form of godliness but denying the power of God. Kanang mga Kristohanon nga adunay form of godliness, mga balaan daw punuhay sila. Pero wala sila nagtuo sa gahom sa Ginoo. Kadin ang gahom sa Ginoo, wala nila kanang gitawag og giila ba. Nga which is ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not in word but in power. Kung dili gahom,
nga ambot pasabot ka na pulong nga imong nahibawan, do na nay gahom. Unsa man ang gahuma? Kanang ikaw ba, do na kay power of God. Kay nga naman gihatagan na ka og gahom nga mahimong anak sa Ginoo. Siyempre anak ka sa Ginoo is dili gyud ka maunsa. Kay anak man ka sa Ginoo. Kanang giingon ni Jesus Christ, kanang ang tanan ni dawat sa Ginoo siya nagahatag og gahom mahimong anak sa Dios. Kay ang anak sa Dios gayon may gahom, unang ayaw mo gyud kahadlok, ayaw na mo patuo sa mga tao. Unang giingon nga walay hinagiban nga giandam para kaninyo. Unsa man nga mga hinagiban, ikaw sa kakristohanon ka unya, tutuo pa ka ng mga butang wabot nimo. Kanang maglikay pa ka sa mga kauno nimo, maglikay pa ka. Which is gipasalamatan na nimo. Mao na importante nga pagtuo gayud. Natubangan sa Ginoo yang sa pagtuo kung way magwali. Wala ang yang giingon na hitabo na noon. Abominable o disobedient kabuong bawa mo anang abominable. Mao kanang gitawag ikaligut-gutan sa Ginoo. Pagbalik niya mo nang ningon siya, pahawa magbubuhat og daotan kay wa ko kailan nimo. Naglagot ang Ginoo sa diha nga niwali kay kangano man. Daghan ra bay mo tungha nga deceiver. Nga kanang dili valiant to tell the truth kani adto pa na nila. Mao bitaw na nga ang mga tao wala nagsulti gyud og tinuod mga magwawali. Kay naisulat man gyud na wala na may nagwali og kamatuoran. Kay matod pa ni Jesus Christ mo na hinungdan gipatay siya kay kisulti niya ang kamatuoran. Wala ang tao di gusto nga diin mamatay mo nang di musulti kamatuoran mo nang ganahan ang tao mamaka kay nga naman diha sa pagpamakak makaikyas man sila. Di man sila mabasol, di man sila mablame, di man sila mapriso. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo dili nila i-obey nga dapat dili gyud mamakak kay alang sa bakakon sa giingon ni Timoteo. Ingon sa Hebrews, alang sa mga bakakon imperno, klaro ato. Wala nga ang usa ka Kristohanon dapat di pamakak. Kaya unsa taman, wala giingon, nakailag Ginoo pero nag-deny. Sige lang gyapon pamakak. Kristohanon ka sige kag pamakak. May man ang mamakak da aron dili ta basulon, aron dili ta paninglon, aron dili ta wa sila kabalo if you shall know the truth. Kung musulti ka sa kamatuoran, kung kabalo na ka sa kamatuoran, kanang kamatuoran, maora na makapaikyas nimo, dili ka nila maunsa kay ngano man mo ninungdan si Jesus Christ nagsulti kamatuoran, di kalagutan sa kalibutan. Mo na nga kung kita musulti kamatuoran, mo nang usay mingon gani nga anong gitugaan man ka? Ano imo ang gisulti ang tinuod ako usay kung musulti kog tinuod kasukan ko. Tama gyud ang gingon sa Bible, ingon pa ni Jesus Christ kung musulti kay mo tinuod, dumtan mo sa kalibutan. Wala ako di nagmusulti bakat kung unsa akong masulti kanang naagid sa Bible, wala akong isulti bisag kinsa ka pa. Mabito to hinungdan nga din ako di ko mudinay sa mga pagkapastor. Kaya bisan unsa pa imong nakita nako basta kung mingon kung unsa gani gimo sa pulong sa Ginoo, di gyud ako na ipakagamay mo na ito kanang buluhaton sa Ginoo. Wala gyud hibawan sa tao. Mo na gingon sa Ecclesiastes. Nga bisan pa ang Ginoo nagingon si Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Ang problema, kung saan nimo pagbarog, kung saan nimo pag dili ka matarog sa bulaton sa Ginoo, kung saan man nimo nga mag-abound ang work sa Ginoo, nga ingon nahibaw ta nga kanang atong paghago diha sa Ginoo di makawang nga wa maganit na nagbawan sa bulaton sa Ginoo. Sa tinuod lang akong gibasa no, ang tinuod nga bulaton sa Ginoo wa nabuhat og tao. Kung dili nimo mahibaw-an, makaplagan di sa Bible, di gyud ka kabuhat sa bulaton sa Ginoo. Kung nagbuhat man ka kanang mga pagdayeg, bulaton na sa Ginoo, pero ang problema diya acceptable ba na? That is the will of God. Approve ba na sa Ginoo? Gi-permit ba na sa Ginoo? Nga din ikaw mo'y mudayeg sa Ginoo, mo nang mga tao magsige lang dayeg, was lang kabalo.
Kanang mag-awit, abin mo itong unang panahon ng mga Israelites, nag-awit sila, pero giingnan sila, nag-awit sila without melody. Kapag mo sa ng melody, kanang hinungdan sa awit ba, ano nag-awit ka, wala na ang, kanang pagpangalaga dingon ni Jesus Christ, murag asin nga, wala na'y parat, wala na'y lami ba, at tubangan sa Ginoo. Imbis ningon si Jesus Christ, kita ang sweet aroma diha kang Kristo Jesus. Kita ang pahumot. Muna ang Ginoo magdaig ta. Wala na pahumot. Dili na ta pahimaya sa Ginoo ngano man. Magsige na lang tagdaig. Muna ang giingon nga nagpakita na lang pero sa binuhatan nagdinay. O bito nang mingo ka muawit ka lang unya wa ka kabalo unsa ang pag-awit sa Ginoo. Kinanglan ang taong muawit niya sa Ginoo ingon ang Apostol Pablo ani Salmista David, shout unto God, sing unto the Lord with a voice of triumph. Pumusinggit pa kas pag-awit ka nang murag nagbadaugon ka ba? O itong hinungdan nga din na ako'y nainumduman nga samtang si Moses niadto sa Sinai nagkuha siya pulong sa Ginoo kay nakaikyas man sila gikan sa Ehipto gisugo siya sa Ginoo sa kadiri kay dunay mga sugo diay pag naog niya 40 nights and 40 days. Namatod pa niya, nakitaan niya mga tao, nadunggan niya mga tao sa unahan. Nga nag-awit sila, nagdaig sila. Kanya, ningon dayon si Moses, dili maron sa pag-awit sa kadaugan. O itong giduo niya, kay, nag-awit dayon sila kay nga naman, naghudyaka lang sila sa inahang gusto. Nga sila, nakagawas daw kuno dito, wala na sinundan nga ang Ginoo nagpagawas nila, gikalimutan nila kung yun sila pagpagawas hinuon nang magwawali ramen hibaw mo ito nang dapat muwali gyud mo sa hinungdan nganong ikaw gipagawas mo nang hinungdan nga diin ikaw dapat nganong nagsimba ka usaon pagsimba usaon pag-anhi diri nga Ginoo mo dawat mo bitaw na nga kinahanglan daw ang usa ka tawo convince na siya nining adlaw ni nga iya ni sa Ginoo mo na kumushout ka with the voice of triumph. Kanang naay melody ba nga ang sa hinungdan gyud nga di ngano nag-awit ka sa Ginoo because kanang goodness sa Ginoo nahitabo nimo dili ka pwede nga mag-awit ka lang nga wala gyud bisan pa ang pulo sa Ginoo wa gyud gitawag og nabahin. Anong nag-awit ka because katong promise the goodness of God mahitabo nimo. Kung daghan kay imong awit nga mingon God is good bisan wala gyud good sa iyang kinabuhi. Mabitan na diin ang pulong sa Ginoo nagpadayag nga din ang mga tao kinahanglan may bawgin is pulong sa Ginoo una siya mubalik o bita na iyang gingon diri sa Corinthians nga matod pa ni Apostol Pablo always abounding in the work of the Lord kay nga naman nahibaw ta nga din ang atong paghago ni sa Ginoo di makawang ang problema lang kung kini atong paghago ang pagbuhat nato bulaton sa Ginoo dili ba ta disqualified dili ba ni reprobate kingano man, nag-ingon man gud ang Ginoo sa mga bulaton diri sa Ecclesiastes, the word of God that a man cannot find it. Di na sila kabalo. O nag-ingon ni Solomon, nganong wa man sila kabalo? Why? They cannot find it. Nga matod pa sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, He hath made everything beautiful in His time. Also, He hath set the word in their heart, so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Ang Ginoo ray mo na ang nagtago sa bulaton. O nang nakalimtan sa tao ang bulaton sa Ginoo kay ngano man gibutan man pud sa Ginoo ang butang o kaning tanan butang diri para sa tao beautiful. Sa tanang panahon sa tao, mga matahong kani mga bulaton diri. Labaw sa tanan ang kalibutan gibutang sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang Ginoo nagbutang din nga ang imong kasing-kasing mapuno lang ni nga dili lang gyud ka magpuyo sa kalibutan. Yaman na. Aron walay makaka-plug. Mo bitaw na nga ako nga nagingon ninyo, ang atong pagpangalagad sa Ginoo is pagpangita. If you began in the work of the Lord to seek His name, mo nang gingon, o bitaw nang nagprophecy si Isaiah, seek the Lord while He may be found.
Manang-ask unto God while he may be, o while he is near. Samtang nahadol pa siya, pag-ask mo, o bitaw na nga, call unto his name, mao na iyang gingon, tawga ang iyang ngalan, samtang adol pa. Mao na inungdan ang tao, dili makakaplag daw sa bulaton sa Ginoo, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, wa siya may bawo, kung unsay mahitabo sa tao, kung unsay mahitabo ninyo. Mao nang ang tao, maingon na lang, ang tao, mamatay, magyud ni, appointed man lang yun ni. O bitaw na usahay, na ang mga pulong na din, nag-awit ng tao, na yung mga awit sa mga pulong ba nga, wata kay paluba nga, gituhuan ba na ninyo o dili? Sige lang tag-awit, pero di dito mo to, amot ka mo. Mutuo ba mo nga ako nagingon nga ang pulos sa Ginoo nag-promise nga ang mga lagad sa Ginoo dili na mamatay? O kung kabalo sa inyo ha, basta kung maingon ninyo, kung mga lagad ka sa Ginoo, di na yun ka mamatay. Kaya kanang eternal life nga imong gialagaran sa wala na katapusan, iganti na nimo, mao man ang ato ang tumong diri kanang eternal life. Saan na ito pagkabot ng ganti? Kay eternal life, kung mawala ta diri, nga dili nan ba daw na makahop ng mga tao nga naa sa grave sa pulong sa Dios. Mo bitaw na nga ayang giingon dili makaplagan ang bulaton sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, kay nga naman nasit na daan ang kalibutan sa atoa. Mo bitaw na si Jesus Christ ni anhi iyat ang gipagawas gikan sa darkness of this world. Gipagawas niya sa evil. Dautan ni kalibutan na kitagaan ta niya light. Aron nga bisan na ata diri sa kalibutan, aduna tay gitawag og light kanang pulong sa Ginoo. Wala nga ang tao dili makaingon nga kini bulaton sa Ginoo. Kung way mosulti sa iya nga kana bulaton sa Ginoo, di gyud siya kabuhat, di gyud niya makaplagan. Mo bitaw na nga ang preacher ingon pa ni Solomon, kinahanglan musulti na siya. Napay usa ka butang nga di wala masulti, sugod pa dum ani adto pa. Ako naniig sa mga magwawali at unang panahon. Ningon pa niya diri sa 1 Timothy. Ato ning isgutan na kay mo ni ang nakahimo nga din ang matag pamilya sa usa ka Kristiyanon kanang gingon nga wala gyud sa Ginoo. Nang gingon nga wa gyud nagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Sa 1 Timothy chapter 2 Ingon pa niya diri sa verse 1 to 14. I exhort therefore that first of all supplication, prayer, intercession, and giving of thanks be made for all men. Matod pa niya ako, nagwaling ninyo una sa tanan, kanang inyong supplication, paghisgot o pagsulti diya sa Ginoo, mga prayers, mga intercession, nga mga paghangyo sa Ginoo, o ang giving thanks be made for all men, kinahanglan buhaton sa tanang tao. Kanang pagsulti sa Ginoo, pag-ampaw sa Ginoo, pag-intercede sa Ginoo, naghangyo ka sa Ginoo, labi na kung magpasalamat ka, kinahanglan buhaton na sa tanang tao. Una mo buhat ana for kings and for all that are in authority o kanang tanan nga authority, that we may lead a quiet and peaceable life in the godliness and honesty. Aron sila daw kuno mugiya sa hilom o kalinaw sa kinabuhi nga Diyos nun o kanang pagkamatinud-anon dapat una nang na authority. Kanang mga kings, mga adonai authority, mag-una na sila. Sila mo ay mag-supplicate o supplication, magbuhat ng supplication. Sila ang mag-pray, sila ang mag-intercede, sila ang mahatag o pagpasalamat. Kung ang tanang tao magpasalamat na kanang tanang mga hari dapat aron makalid na sila kadto sa quiet, sa hilom of peaceable life in a godliness and honesty diya sa pagka matinud-anon diya sa Ginoo. Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior,
Mao kani ang hinangpunon dawaton jud sa Ginoo diya sa tubangan sa atong Dios nga manluluwas. Sa verse 4, who will have all men to be saved and to come into the knowledge of the truth. Aron ang tanan tao mga luwas og moadto gayod sa kahibalo, sa kamatuoran. Kinahanglan mahibalo gyud sila sa kamatuoran. Mo nang mag-ampo ang nay authority maghangyo sa Ginoo unsa man ang kamatuoran nga among ipahibalo o ipahibalo sa mga katawhan aron magkinabuhi mi nga hilom, quiet and o kanang gitawag og visible. Walay kasaba, no? Nga matod pa niya sa verse 5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Manang gingon kay dunay usa lang ka Dios. Og ang mediator kanang tigpataliwala sa Dios og sa tao nga mao kana si Jesus Christ. Mao na tigpataliwala. Nga matod pa sa verse 6, who give himself a ransom for all, to be testified in a due time. Nga diin siya testimonyo ra nato sa gamayng panahon nga kung wala pa si Kristo magsige tag-awit by the blood of Christ, by the blood of Christ. Gihimo kanyang putli unya unsaon ta man ang blood of Christ. What is blood of Christ? Manang giingon nga nangalagad lang ta magsige lang tagawit wa ta kabalo ka ng blood of Christ. Mao na nagluwas nimo. Sa unsang gingon katong among giawit na hinumduman na tuwa sila kabalo kung unsa ng blood of Christ to save from death. Siya mo'y nagpakamatay ang iyang dugo giula mo na hinungdan namatay siya mo na kung diskutan na itong miyagi nga ang blood life na si Jesus Christ nagpatulo sa iyang blood namatay siya for the sinners para sa tuwa. Unang dapat may numduman nato, may bawaan nato, kay siya ang mediator. So therefore, kay siya nagpakamatay, mamatay po dito gyapon. Una kung giingon ninyo nga gibayran niya ang ato ang sala, kay ang bayad sa sala kamatayon. Kita may nakasala, kita gyud mamatay. Unya karon kay siya may nagbayad sa sala, siya nagpakamatay. So karon ang atong sala gihugasan ha. O nang giingon niani siya sa Lucas, gisulat ni Lucas nga si Kristo niani siya diri aron pagsulti may tungod sa kahibalo unsaon nato paghinulsol. Ni antod karon di pa ta kagyapon kabaw maghinulsol. Kabaw mo unsa nang paghinulsol? Sa verse 7, whereunto I am ordained a preacher and apostle, I speak truth in Christ, and lie not, a teacher of the Gentiles in faith and verity. Of variety. Muna iyang gingon din na nga si Apostol Pablo daw kuno nga matod pa niya gihimo siyang preacher and apostle aron magsulti kamaturan mahituod kang Kristo og dili bakat. Teacher siya sa mga hintel, pinaagi sa pagtuog sa mga maayong mga bulaton diya sa Ginoo. Sa verse 8, I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. Nga, iyang giingon nga kinahanglan ang mga tao mag-ampo bisan asa. Men ha, everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. Nga walay kaligut-gut, walay pagduha-duha. Taon sa paging ikaw, nga mga tao maglithap sa imong kamot nga walay kaligut-gut, walay kapungot ba sa mga tao doubting. Sa verse 9, in like manner also that women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness and sobriety, not with braided hair or gold or pearls or costly array. Nga usapod ang kinaiya po dapat sa babae sa iyang kagalingon, dili lang magpakita sa iyang kagalingon, sa iyang naong nga kanang mga gitawag og kuanan ba og mga gamit ba aron magwapa, aron ingnon gwapa daw kayo, buotan daw kayo.
pinaagi sa pag-ayo sa ilang mga buhok ug sa mga gold ug sa mga perlas nga giarit sa ilang nga mahalon. Unang giingon, in like manner also that women adorn themselves in modest apparel, kanang modest apparel, dili na mga apparel nga din magpa-beauty sa imuha. Namatod pa niya sa verse 10, but which becometh woman, professing godliness with a good works. Kundili kanang kung ikaw na imo man kang babae, magpakita ka og godliness with good works, kanang pinaagi sa buhat nga kanang gitawag og buluhaton. Diya sa atubangan sa Ginoo, unsa man ang bulaton sa Ginoo, mao bisan na inungdan wa kabalo unsay buhaton sa Ginoo. Nga matod pa sa 11, let the woman learn in silence with all subjection. Mao bisan na inungdan nga ang panimalay gubot, ang kalibutan nagubot kay ngano man tungod sa women, sa babae ba tanawa si Abraham, gipagawas na lang hinuon sila dito sa Garden of Eden. Ngano man manay hinungdan ningon si Abraham, ang babae nga imong gihatag, ikaw ra man gyapon naghatag. Mo bitaw na hinungdan nga naggubot, mo po na ang Israel, gitagaan sila og gamhanan nga lalaki, napukan lang gyapon tungod sa babae. Mo na ang mga babae gitawag dito sa panahon nila mga propeta nga nangahadlok sila kang propeta Jezebel. Kaya gipamatay man gud ang prediction ni propeta Jezebel, siya lay propeta. Mo nang gi-reveal po sa Revelation nga aduna pay mga tao ni believe nga adunay babae nga prophetess na magwawali niya ang mga babae po mutuo atong mga babae na which is nga matod pa niya diri kinahanglan mag-learn in silence. Ingon pa ni Apostol Pablo sa verse 12, but I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over man, but to be in silence. O bito na nga usahay, kaning kagubot ba? Atong unang panahon, batanon pa ko, wag yung ko kadugog og wali sa pastor. Nagkidad pa ko og 13 years old. Ako ginanggi hinumduman, uban-uban ko sa kong papa, mama. Kanunay gyud ko sa ilang atubangan pagsugod nako, naminaw gyud ko mayo sa pulong sa Ginoo. Oto nakaingon yung kung awag yun, nahinumduman ako bang awag yun siya, nagtudlo about sa kanang gitawag ko, kanang family life sa balay. Muna hinungdan nga din, ang Old Testament, nagsulti nga ang mga propeta daw, ang mga scribe, mga parasiyo nga nagatudlo sa ilaha, wala daw gitudlo nila ang kalinaw sa sulod sa balay. Sige lagi ingon, nagwali daw sila peace and peace where there is no peace. Tinuod man yun. Kunya ang pastor nga ako nahinumduman dito pa sa Bangkiruan hangtod niabot sa Martina. Kay nahimo magyukong young people, bata pa ko nagtuon ko, nakapaminaw na ko pero wag yun ako nakit-an ang pagwali nga may tungod sa kinabuhi sa panimalay. Tinuod yun itong gingon sa Bible nga nagwali lang daw og peace and peace where there is no peace. Sa simbahan, nagwali og peace. Pag-abot sa balay, sa tinuod lang at mga papa mag-away. Ito. Gikan sa simbahan na mag-away dahil pag-uli. Muna naman po niya itong unang panahon. Kung sa may hinunggan nga nung nag-away sila, mabito na nga din na itong amahan. Nagsulti ito sa kuaw ka nga ko ang mama, musumbong mong gina sila sa kuaw. Abot, gina pa mga insurwa sila kabalo nga. Doon na sila gitawag kung pag-ila sa kuaw itong una kay nagpastor naman ko. Gani bumamagikan sa gikan ko sa liniputan pag-ana na ko muli musumbong na siya sa problema niya. Tapos gisot niya sa dinana si papa mo. Ayun na lang gud padayo ata nang hunaan na siya kay ang iya mangud sige siya so ay kanya yang ko kanya ko papa say musumbong ko sa ko grabe daw ko mama. Ana ni mama ko sige lang upat kung mag-away gani mo nakoy natudlo sa papa mo na nasukan sa mama kung mag-away gani mo lakaw na lang ba suroy dito sa magsaysay ayaw lang doon na kay maglagot siya maayo ba kay musumbong siya gihimo to niya niabot ang panahon mo to nakadungog ko nga dingon ako daw papa nga matod pa sa mama kung naay problema daw musibat kay siyempre yaw-yawan man gud kay kabalo ka na aning babae
Wato nakaimong gyud ko ang mga pastor gyud mo ay nag-violate una sa pulong sa Ginoo kay wa sila nagsulti about anang peace. Kay kanang work of peace nga mao kana ang buhat sa Ginoo. Mo na nga ang pulong sa Ginoo sa New Testament kining giingon nga wa magud ni gisulti ang kamatuoran ha. Sadya which becometh woman professing godliness with good works. Sa unsang paagi sa good work, let the woman learn in silence with all subjection. Nga matod pa ni Apostol Pablo kang Timoteo, tudluy gyud ang mga tao nga ang mga babae learn into subjection. Nga matod pa niya sa verse 12, but I suffer not a woman to teach, nor to assert authority over the man. Kanang wasor, kanang muangkon yun sila, anang mga gitawag og may katungod ka na sila, may upis po na sila, aron musulti sa usa ka lalaki. Dini sa Bible, wala. Maninungdan nga diin, ang bulaton sa Ginoo mabuhat. But to be in silent. Nga naman, sa verse 13, ingon pa ni Apostol Pablo, for Adam was first born. Kay si Adam ang una gibuhat. Then, Eve, sunod si Eva. Nga naman, pumutanan po, nga naman, and Adam was not deceived. But the woman being deceived was in the transgression. Kundili ang babae mao gayoy na deceive pinaagi sa paglapas sa sugo. Kay na-deceive man gud siya ni Satanas. Mo na nga kini lisod jud ni matuman sa mga tao kay wa may nagwali ini, wa may tinuod nagsulti. Sabi no, naminaw yun ko sa mga magwawali at muna sa panahon na backslide ko. Ako yung ipangita ka ng magwalig kamatuoran, which is ako, nakibalo na yun ko. Pero wag yung nagwali ini. Mo nung landas panimalay, magsige lang pagpangalagad sa Ginoo, wa sila kabalo sa work sa Ginoo. Nga ang Ginoo, nagbuhat sa ako sa katao, nga din hatagan siya og life, og peace. So, pagbaton og peace, nga doon na may gitawag diri, nga balaod po di sa kalibutan nga may katungod po ng ang asawa kay di man mo to usahay diha sa pulong sa Ginoo dito magyud sa pamaagi di sa kalibutan mo na kini mo na kung gingon sa inyo mo ni ang final word of God ha nga diin dapat kita aron makabaton ta ini kalinaw mo na iyang gingon and Adam was not deceived but the woman being deceived was in the transgression. Wala hinungdan nga din ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo, wa nato nabuhat ang bulaton. Nakailat na Ginoo pero nag-deny. Gidinay nila ang bulaton sa Ginoo. Kanang ang mga gitawag og sabi nimo diri sa Biblia manggod ang babae is apart lang na siya. Wa bitaw nang ningon si Solomon, ang babae nga buutan iya gyud na sa Ginoo. Iya na sa Ginoo mo nang bulahan ang bana nga makakaplag kung babae nga buutan o wife nga buutan. Kaya nga naman, makabaton siya o kalinaw. Yung problema lang kay wak manggi babae. Mo na kung naamay mga gitawag babae, mo ni ang pulong sa Ginoo gitudlo aron nga ang babae manggod kanang gitawag og mag-ila sa Ginoo in subjection mo na aron des panimalay dapat ang kings and have authority nga kana sila kuno kinahanglan sa diya mo pataas silang kamot nga mingon sila nga mag-ampo sa Ginoo aron walay samok kanang without wrath and gitawag og walay kanang gisaog doubting kanang pagduha-duha diya sa Ginoo kinahanglan aduna gitawag og peaceable life kanang dunay kalinaw nga gitawag og peace kana wa mo ginamahitabo sa matag pamilya. Ako nakahinumdum yung ko anak kay nga naman because ang kagubot magsugod manggod sa gitawag og kanang pag-ila sa katao ba kung ikaw wa ka ila sa Ginoo nga ikaw gibuhat sa Ginoo for His glory nga kining gisugo kang Apostol Pablo nga you are in silent lang yun subject into silent kay nga naman mo man hinungdan kay si Adam manggod una gayon deformed labaw sa tanan si Adam wala na deceive kundili ang babae ray na deceive mo na nga gawa hatag sa Ginoong authority nga mo oversort matod pa niya nor to assert authority over the man anang mulabaw dias tubangan sa Ginoo although ang kamatuoran dili nimo ni madawat kay ikaw tao ra man
Pero kung mahibaw kayo ni kamaturan, mao ni muhatag yung kagawasan. Mana kita nagiskot ng kaluwasan ron. O bitaw na nga mga pulong sa Ginoo, lisod yun na tumanon, mo nang say, tawagon tag disobedient, unbelievable, kay nga naman, nag-deny man taana, na which is mauna atong bulaton, nagpakita ta mga iya sa Ginoo, o bitaw na ang banang gayod, mga lagad yun sa Ginoo, kunya ang asawa, mo subject, ug ang mga anak, mo honor, mo obey. Labi na ningon si Apostol Pablo, obey your parents in the Lord, for this is the will of God. Mao gina ang kabubuton. Mao na ang bulaton. Mao nang diyon dili ang tanan nagtawag Ginoo makasulot sa gingan sa hangano man. Wala man nagtuman sa kabubuton sa amahan. Ang Genesis chapter 2 verse 2 and 3, ingon pa niya din Ecclesiastes, mo nang hinungdan ang bulaton, wala may bawaan sa tao. Dili nila makaplagan kay nga naman, di man gud mo uyon ang mga tao ini. Sabi ng mga babae, dili mo uyon. Musupak din sila, bisa kung saan pagsulti mo, na musulti yung tinuod ninyo, bahala, musupak ko. Ang musupak mo, dili man mo sa kuha ni supak, sa Ginoo man mo ni supak, kay mo, mani ako na nagisulti. O bitaw nungdan ang Ecclesiastes chapter 11 verse 5. As thou knowest not what is the way of the Spirit, nor how the bones do grow in the womb, and here that is with child. And so thou knowest not the work of God, who make it all. Kanang iyang giingon dinhi, nga ang tao daw kuno dili gyud na kay balo sa bulaton sa Ginoo from the beginning to the end, because sa Ecclesiastes verse 11 to 5. Og ikaw di gyud ka mahibalo sa dalan sa espiritu, bisan sa bukog nga nitubo diya sa taguangkan sa babae, og kanang bata with child, even so thou knowest not the work of God, who make it all. Mauna ang nagbuhat anang gitawag ang bata daw kuno kanang iyang bones, wa ka kibalo ana kundi ang Ginoo ra gyud nagpatubo anang mga bukog nga mga ang tao lagi mahimo man laging ligong dagko tagas giunsa na pagbuhat ang Ginoo nagbuhat ana mo na nga ang babae ang tao wala gyud na sila kabaluan ng mga bulaton na. Mana sa Genesis nag-ispot siya about sa iyang pagbuhat. Ang iyang gibuhat, nakabalo mo sa gibuhat sa Ginoo. Sa sinugdanan, in the beginning was the Word, in the beginning, God created the heaven and the earth. Muna niya, gipagbuhat niya ang tanan. Muna, sa last, iyang gibuhat ang tao, di ba? Muna giingon, it's like His image, kanang sama daw sa dagway sa Ginoo. So, kita gibuhata para yun, kanang or para pareho ta sa Ginoo. Muna yang gingon dinhi, gibuhatan niya sa unsang purpose. Nya labas sa tanan ningon sa iyang pagbuhat daw kuno mo ni gibuhat sa Ginoo ha. Genesis chapter 2 verse 2 and 3. And on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. Sa diya ka nagbuhat siya aning kalibutan ug ang tao, sulod sa unong kaadlaw pag ikapito sa iyang gibuhat, nagpahulay siya. Namatod pa niya pagkapito sa tanan niya mga buhaton na iyang gibuhat, nagpahulay siya sa verse 3. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Para yung gingon nga gipanalangina na nga ikapito ka adlaw kay ngano man nagpahulay siya sa iyang pagbuhat nga ang Ginoo nagbuhat sa tanan. Ipahulay gani siya. Kunang gingon nga ang bulaton sa Ginoo mo na sa diya nga nagbuhat siya, nagpahulay siya. Dapat po kita magpahulay kita sa tanan bulaton na to, kay siya mismo Ginoo na gani ni pahulay siya. O dito sa Inisus kung atong basahon,
kanang iyang pagpahulay aron daw ma-refresh siya pa pagbalik ba, aron magbuhat na pud usab. Mo bitaw na nakita diri sa kalibutan, pamalaod sa kalibutan, aduna gyud rest day para ma-recover nato tong kusog nato, makakapoy nato sa pagbuhat kung hard man na ato ang gibuhat. Wanang nay adlaw kay gani ang Ginoo ni pahulay siya aron ma-refresh na pud siya. So dapat kinahanglan mo pahulay gyud. Mao na ang iyang gibuhat mo pahulay, mao na ang pulong sa Ginoo nagtudlo og pahulay. Kung ikaw iya sa Ginoo, gitudloan ka about ining pahulay. Kay kung di ka mo pahulay, mo nang giingon sa kapungot sa Ginoo, dili na kita kataplag og pahulay. Ingon pa niya sa Hebrews, ato ning basahon ang Hebrews. Sa Hebrews chapter 4, about ining pahulay, ako ning ibalik kay final kay mao ni ang bulaton sa Ginoo. Sa diya nga nagbuhat siya, unong kaadlaw pag ikapito nga naman yang gisulti nga ni pahulay siya. Ug labaw sa tanan iyang ang ikapito iyahang gi panananginan ng ikapitong adlaw. Muna nga kung ikaw iya sa Ginoo, kung ikaw naibaw sa bulaton sa Ginoo, kining adlaw ni kung kini mo atong gituhuan gikapito ni balaan ni sa Ginoo. Muna nga dapat ikaw mabalaan kung ikaw iya sa Ginoo, or kung ikaw iya sa Ginoo magbalaan jud ka. Kay ikaw may iya sa Ginoo, kung ikaw mutuo nga ikaw gibuhat sa Ginoo, although tanang tao gibuhat sa Ginoo, pero do na siya pinili. Kanang angayan yun dito sa langit for the glory. Kita iya matang kuhaon for the glory, for His glory, kanang ambot pasabot nga muaperta sa mahimayaon glorious day of God. Una sa chapter 4 sa Hebrews, ingon pa niya gikan sa verse 3 hangtod sa 10, ingon pa niya din niya, for we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the work were finished from the foundation of the world. For he is spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his work. Muna ang certain kaadlaw nga yambot pasabot ha. Nga matod pa niya, sa tanan daw kuno nito o kinahanglan musulod sa pahulay. Nga iyang giingon, nga akong isaad sa akong kapungot, if they shall enter into my rest, kung siya mo enter sa ako ang o sa pahulay, although the work were finished, bisan pa ang buluhaton natapos na gikan sa foundation o pagtukod niining kalibutan, naghisgot lang gyapon siya about aning lugar sa ikapito nga adlaw ngadto sa mga and God did rest the seventh day from all his work. Nga ang Ginoo gani ni pahulay, dapat kitang tanan nga nituo, katong mutuo, katong nituo sa Ginoo, mupahulay usab. Kaya doon na pa'y lugar pagpahulay. Sa verse 5, and in this place again, if they shall enter into my rest, nga matod pa niya, o kining lugara usab akong giingon, kung ikaw musulod nining pahulay. Sa verse 6, seeing therefore it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not, and because of unbelief. Nga matod pa niya, mao kani tanawan ninyo nga aduna pay adlaw nagapabilin nga kinahanglan gayud ta manulod kay iyang gingon, dito whom it was first preached entered not, katong iyang unang giwali o katong unang magwawali nga kinahanglan manulod pero wa sila kasulod because ay di man gud sila mutuo tungod sa ilang pagka-unbelief. Mo na kita karon kung mutuo ta kinahanglan manulod jud ta. Mo na kining adlaw nga iya gyud ni sa Ginoo, iya gyud ni sa Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 7 again, he limited a certain day, saying in David, today after so long a time, as it is said, today if you will hear the voice, harden not your heart. Nga mao na karon
pabilin pa ha, aduna pay limited nga kanang adlaw gayod nga giingon ni David nga dugay na nga panahon nga nag-ingon siya kung kamo daw makadungog sa tingog sa Ginoo ayaw ninyo pagahiin yung kasing-kasing sa unsang pagi sulod yun mo sa rest kay nagsaad siya sa iyang kapungot mamatod pa niya ang mga di mo sulod napungot na giwali na niya atong unang panahon wala sila kasulod kay nga naman di man sila mo to karon kita muna akong gingon sa inyo kay nga naman sa verse 8 atong una for if Joshua had given them rest then they would have not afterward have